So hello guys, maayong udto. Welcome sa ato ang vlog karong udto ha guys. So nakoy kanang storytelling ino kadali lang no. So nala ko i-share ng gamay ay nag-PM sa kuha guys nga nag sa kuha guys nga ang iya ko na uyab nagbulag sa silang uyab niya nagchat ako na yang uyab nga mubalik siya sa iyahang kinabuhi or mubalik kuno siya. So kung lamina magkakaroon na akong tambag nga gamay, if kung naay rason nga ngano nagbulag mo sa imong uyab, ayaw na siya dawata no, kay kana kung imong dawaton masakit na nang gihapon ka kay